everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Sir, Major Dennis Trinidad reporting, sir. What? When did this happen, sir? Yes, sir. Very well, sir. Bye, sir. Honey? Honey, may pauli kayo si Ninoy. Pero gipatay kayo si Ninoy. My God! Kanusta lang, honey? Way klarong oras. Basta kagaling ng buntag. Diha siya po sila sa tarmac sa airport. Patay yun. Patay lagi. Giuro sa pagpusil. Oh, Honey, kuan, kisamay, kining, unsaon man tayo pagpangutahan na, ani, uy. ang butag kinsay nagpatay. Huwag ko magkapakutag kinsay nagpatay. Kalain sa nila, uy. Ilan mo yung kipatay si Ninoy? Apat kay dili sa mabuliyon. Gihangyo pa pag-ayo sa First Lady nga dili una siya mo pauli din sa Pilipinas. May pauli man yun. Nagpahiro-hiro man yun. Oh, tikya o binuon. Dennis? Oh, mulakaw ka di ay? Matunumig na mga official karon-karon dayon sa kampo. Dennis, on leave ka ba ya, ha? Kahapon pa nga itong kasal. Gipatay ang numero unong kritiko sa itong presidente. Una-una ako ng unsay sunod nga may tabo, Julie. Full red alert ang tibok armadong kusog sa Pilipinas. Tungod ni hitabo. Sige. Han? Are, everything is under control sa presidente. Ang sitwasyon sa nasod. I'm scared. Scared of what, honey? O sama? Imo kong gilangay-langay? United ba hapon mong mga military? Nganong ka namang pangutanahan? Tungod kay taod-taod akong nagduda nga divided na mo. Stop it, honey. Stop it! Misamot ka sulid o misamot ka ligon si Marcos. Pero kinahanglan nga dili lang yun mo kumpiyansa. Kaya ang gipatay, numero unong oposisyon sa mga Marcos. Ug si Nidoy, mo'y kilang leader sa mga oposisyon. Honey, I tell you, namugnaw ko tungod ng hitabo, kay dili ni kasaganang hitabo. Mao nga amping kidin taon, honey. Thank you. Thank you. Bye. Taon sa Ninoy, uy. Narabang may pauli man sa boy. Hoy. Alas 12 na pasado. Hapit ang alauna sa hapon. Mamanga na ta. Aw, unsa man magawasa na ko ha? Dadan ka na kog paniuto din he. Anita man iuto. Gusto ka? Dali na. Ning. Uy, manggawas na to. Nirotas kwarto kang tulog ba? Ning. Vicky. Vic. May nanuktok ning. Si Mama Conching na ron. Umaguta magawas sugad ka ganina sa pamahaw. Masarge! Askan! Sakit tuyo aning. Gawas sa una, uy. Dili na manuktok kung dili na importante. Dini ka lang ha. Dini ka na ba yun ha? Guryo! Masarge! Unsa man? Sorry kayo. Nas medyo linis linya. Pidang tawa na uy. Ingnan
nga natug pa. Ina nga patsyon niya ang mamukaw. Importante ko kayo, Bay Sarge. Emergency ko kayo. Usa man? Na siya nagsamok-samok niya? Paita nito ha na. Uy, Balik ka lang niya na. Imo ka nang kitabunan. lukoy mga gulyo. Ay kayo palabi ha? Ay dunggan ni mo. May kuyos na. Mura na dunggas ungkoy. Dong, Dong, paita sa boy. Wag ko magsamok-samok ni mo dong ay. Usa man ang tuyo? ibaw kong maugiday, ako mapatigi ka ni mo, Dong. Report karon-karon dayon sa kampo. Unsa? Ano ko taon? Usa man istorya ha? Uy, Paminaw, Dong. Ang tanan yun, pareporton sa kampo. Unsa man na doon nahitabo? Unsa man mag-civil war na ang Pilipinas? Paminaw, Dong. Kipatay si Ninoy sa Manila International Airport. Usbaragot to, no? Usbaragot to palihog. Gipatay si Ninoy. Gi-o pagpusil. Nya, kinsa man? Ari lang ta mag-istorya. Diyan ako sa opisina. Nagabot-abot na ang mga kauban sa kampo. Sige, watong dekat. Oh, sige dong, bye. Ginoo ko. Ginoo ko. Sus, Ginoo ko, Mr. Cristo. Ganong magkuntaon, uy. Ganong man yun. Di surat huan ang itabuha, uy. Vic, Ning? Ngano? Nay problema, Ning? kining... Kuan, dinhi ka lang sa kwarto palihog, ha? Mubalik lang ko. Pa! Pa! Pero kini nahitabo karon, lahi kay nas kani adtong pagdeklarar sa Marcelo. Ay, lahi kaayo oy. Kani ato pagdeklara ni Marcos sa Marcelo, hapit tanan mura gilansangan sa ilang nahimutangan. Wa makalihok na. Nagsago lang gibati pero naglabi ang gibati kahadlok na. Ang mga tao diya sa gawas niya ito panahon na nagdali-dali nga may pauli. Doon ay gipagdakop. Dunay gipangdagit nga hangtod ron wa na igdungog. Og karon gipatay na gyud nila si Senator Benigno Aquino. Ganiha dong pagpadong nako dinhi sa estasyonan. Nakita nako ang mga tao nga may naghinuktok. Daghan kaayang nagtapok-tapok sa kadalanan. Kadaghanan sa akong nakita. Mihulma sa ilang mga panagway ang kapungot o kasakit tungod ning balita. Kagrabe naman nila sa. Kiiskortan sa mga absikom. Unya nakalusot pagyud kuno kining mamumuno nga mao'y nagpusil ni Ninoy. Naghalhalan di ang mga absikom. Tungod kay aning hitabo, misamot kalaksot ang imahen sa Pilipinas. Grabe na kay Marcos dong sa. Taw-taw naming naminaw si Papa nimo ning programa sa radyo ni Inday ni taog anang abogado. Kipatay gudi ay sininoy, no? Wala ko kuma. Kamoy pagsulti si Papa mo. May balik akong nervyos sa kung sanay tabo ni Ninoy. Kamoy pag-istorya si Papa nimo. Pa. Na-timingan ako. Pag-ablin ako sa radyo sa estasyonan nga naabag-announcer si Denita. Maugidayan akong nabati ang flash report nga nag-anunsyo nga patay na si Senador Benigno Aquino. Pahibaon ko tadayon ako. Ano magkapaminaw, pero... Gitawgan kong Dinis. Siya nagpahibaw na ko pa. Daghang nanawag sa programang Inday Nita. Tanang nanawag mituloy sik sa mga Marcos ug ni Ferdinand Marcos mismo. Grabe na kining hitabo, ah. Wa ko'y gipin point. Pero di na sila managanaw patay alang sa personal nga mga intereses. Ning, anak.
Muadto ko sa kampo. Pariporton ming tanan pa. Kamo na'y bahala palihog sa kong asawa. Ning, di ko mahadlok pinan usa ko kasundao nga musulti nimo nga usa-usap kasundao ni Nasura. Gikauaw ko nga dunay presidente ang Pilipinas sama ng presidentiya. Tuan ang imong bana. Magtinabangay ta pagwagtang sa atong mga kabalaka o kahatlok. Humok kitang madutlan ani kay pulos kita mga asawa ug mga militar, Vicky. Sa ako lang ni panapana, Makunching. May umaabot nga revolusyon ang Pilipinas. Kunjeng, Nga nung nagsulog ka man sa imong uniforme. taga-kampo tong nanawag, Kunjeng. Pariporton ko sa lahog karon dayo. Pag-amping. Salamat. Vicky, biyata mo din. Sige pa. Amping pa. Salamat. Pulos sa mga babaeng nabilin din sa ato, Vicky. Sa ubos kong pana Makunching, umaabot ang revolusyon sa Pilipinas. Matud ba ni Burke? Nothing indeed but the possession of some power can with any certainty discover what at the bottom is the true character of any man. After he declared his martial law, di ba? It is certainty yun, undoubted. Why pagduwa-duwa siyang desisyon? Kung unsay gusto niyang mahitabo, well, it will certainty nga mahitabo yun. Pa, Felix, enough. Please. Wa lang siya mahibaw tungod siyang pagtuo nga gamhana na siya, busaway pagduwa-duwa nga mo desisyon sa bisan unsa nga desisyon, pero mao'y nagtulisok niya karon kung unsa ang tinuod niyang pagkasiya. Pa, Felix, ibatian. I don't care! Tanan nga nagpuyo din ni naibaw kung unsa ka loyalist si Dennis Di Marcos. Oh, come on! Tanan! Naibaw, oy! Please, give a little respect, pa. After decade, Ninoy! Unsa man kining tao nga gihatagan ni Dennis siyang great loyalty, it's Marcos! Kisa may nagsulti ni mo nga si Marcos ang nagpatay ni Dinoy. Oh, come on! Okay. Let's put it this way nga si Marcos mo'y nagpapatay ni Ninoy. O kung sa may labot sa kumbana. O sa may labot ni Dennis, ha? O sa labot ni Dennis, pa? Sorry, sweetheart. Silo ako. Sorry. Tingali niya ka na sumayong mga kamot while Marcos is still in power because Marcos loyalist man di ay kanimong bata. Alright, mananghit lang ko ni mong daan as soon as possible. Mubalik ako nga to sa US. Because I'm no longer safe here, sweetheart. Because I am a Ninoy loyalist living in the house of Marcos loyalist. My God. Ingon man ko ninyo nga mubalik ko din is Pilipinas for good, Paul. Pero while Marcos is still sitting his cheated throne, tamis na ko nga adto ko mamatay sa dili akong nasod. But I will promise you, this is a promise. This is a promise, Jolie. Mubalik ko kung mawa na si Marcos din is Pilipinas. Oh, Felix. I love you, lady. So much. All right, I better start packing here, sweetheart. Di ba kiking nanda ka? Nagipugnan ngayon siya nga dili una mo pauli. Kay mayroong tinguha siyang kinabuhit. Di ba? Isultihan di ka niya na. Nga nung may paulit ba yun? Kisa may tilip maghuot ang tughan, oy. Lakip akong dughan dong naghuot tungod sa inkabatayon. Kinsa may nagpatay ni Dong? Naihalos ta ng mga Pilipino hapit na mga buwang kay nagtuo nga si Marcos maong nagpapatay. Kinsa may nagpusil ni Ninoy? Si Rolando Galman.
Si Rolando Calman, mao'y nagpatay ni Dinoy. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.